Jonbe, punog gugma, kanimoning ka, ikaw ang gipili. Andam siya buhato ng tanan, ihatag ang tanan, walay ikalimot. Gihigugma ka sa tibuok kasing-kasing, nagtuo nga ikaw ang iyang padulngan. Walay gipangutana, walay gipili, ikaw raning kay ang iyang gipangita. Apan sa bulahi, nausab ang tanan, nakita nimo ang iyang gipakita. Nagsulod bisan asa sa TikTok live, nagsultig mga butang nga dili angay. Wala na nagpugong sa iyang baba, nagpakitag batasan nga dili maayo. Nagkalaot ka, nagkadugay na suko, ang gugma nimo hinay-hinay nga nawala. Gihigugma ka ni Jonbe, tinuod kaayo, andam mamatay alang sa imong kaayuhan. Apan ang iyang gipakita nga batasan, nagbawala sa imong gugma ug pagtuo ning kay ikaw ang iyang kalibutan. Apan iyang kaugalingon ang naaguba sa gugma nga unta, puno paglaom, nahimong kasakit ug dakong kabuok. Wala siya nakasabot sa iyang kibuhat, nagtuo nga okay rang iyang gipakita. Hangtod nga ikaw nahikaw na gyud, nawala ang kainit sa imong pagtanaw. Karon nagbasol si Jonbe sa tanan, nakita nga ikaw na usab na ang hunahuna. Ang gugma nga iyang gipangandoy, gipahawa sa iyang kaugalingong binuhatan. Si Jonbe gihigugma, gihapon siningkai, apan ang imong kasing-kasing dili na mo balik. Tungod sa iyang batasan nga gipakita sa TikTok ug sa tanan niyang gisulti.